Ang mag-pray si Loy Loy. Sige na, papuri na Loy. Ama na mo, sa langit. Hi guys! Welcome back to my channel. Si Uncle Dodo lang ngayon ang pumasok. Si Budog hindi pumasok. Iwan ko kung anong nangyari ni Budog. Dito, inumpisahan na ni Uncle Dodo ang para sa CR. Ito ang tubig natin ay medyo mahina sa ngayon. Iwan ko kung kailan pa ito magkusog ang tubig namin dito sa area. Nakasaing na ako. Kunin ko ngayon ang ulam namin para sa tanghalian ni Uncle Dodo. Kasi anong oras na. At saka siya lang dito muna ngayon. Si Budog, hindi natapos ni Budog doon. Kahapon kasi, alas 2 pa si Budog, umalis na. Iwan ko ba kung ano bang nasa isip ni Budog. Papunta tayo doon sa bahay ni Mother Earth. Dara ako sa kuan. Ilabalay ni Mama. Nakauli na si Auntie Nisa. Ang niyang pagbakasyon sa Cagayan. Init man. Wearing punta sa atong, di ba, pang sosyalan na kuan. Nya atong outfit karon, duster sa ta kay murag nabuntis nako sa ka-stressan. Ang akong sakyan karon si EJ na pod, ang akong sakyan ginuko si EJ kusog pod kay magpadagan. Mura pog si Ibong gagikurdog ayo. So naay marang, dagag marang ani. Ting marang pa karon nga panahon. Pero mga next month ubos na naman ang marang dito. Pero kailangan magdali ta guys kay ang sudan para sa paniud to. Unsa kay lutuon no? Hinay ra igi ha. Mura sa kag isa piling usahay ba kusog kay magpadagan. Si apso ninyo. Nga hinay ra ta. Ana? Tay sa pa na plaster ang sulalat. O dira. Go. Hinay ra. Makabot na lagi ta. Ha? Nay tubil daghan na ni wala. Pailan ba na og may tubil o wala? Dagan gas? Ha? Ato na may tubilan. Mansaban? Mansaban? Ha? Buk ng gasolina? Naunsa ang gasolina? Oo. Unsa ba rin? Nadi off na ng gasolina? Naunsa? Dawa. Hagoy. Pagklaro na isi basig. Napain ka? Ginoo ko. Wa na. May nahulog nga kuan. Kasi off ang gasolina. Naday on-off dana di ay. Naga. Nya. Kabalo lagi ka na magdala dili. Aga purpurot gani. Kasi purpurot. Sige na. Sure. Sige. Hinihila na ba ya? Siguro nimo ah. Uy, ayos na ije. Buang na usap na ah. Yawa ag purpurot ng motor ah. Taro nga di unsa nang giliso-liso nimo diha, basig nasayop ka na. Yawa. Agoy, Ginoo ko na buang siguro ni siya. Dili na siya nako. Nya ah magapaingon. Sige. Na pandar. Oh. Nawa na, di nakabalo sa EJ magpaandar hinoon. Kabalo. Gi-off. Di, padagan ko na hindi. Oh, nagdagan man lagi. Purot-purot gapon. Basig wala na gasolina. Tayo sang tangki na ba gasolina o wala? Ngayo. Ha? Ganina nagpurot-purot, ganina dito wala. Wala. Ne, dilabtan siguro nimo na ah. Wala na ko dapat. Ano unsa nang nagliso-liso nimo diha? Sige. Namay. Drama lagi sa ka ba? Ikaw drama gid ka. Para sa kag si Ido Mansano ha. Kisa na nagmotor. May nagmotor kasi. Sino ba yan? Sige na. Kaysa pa. Agoy, ginupong sa bali. Ah! Ano? Sige.
katumoy ya. Tay palo. Muna diha. Tay palo ba? Ha? Palo. Ipauna sa si kuan ho. Ada katumoy ya, tay. Patumoy ag pasumangi lagi ka ba? Pasumangi lagi ka ba? Palo lagi. Di lagi maggara-gara lagi ba? Tanawa og naga bungian pa dadto. Wa tumba na palo ya, tay. Nigani kay dato nakapaingon ho, ug natumba sa dadto. Giring lagi ni si EJ ba? Hinahinay lagi ba? Palo ga. Adi nga ako sakay ni mais. Adi. Hinahinay ra EJ, hinahinay ra lagi. Apa kaya na agad. Gana pagidani niya gid. Tanawa og nangakuan ta dadto, nangatumba ta dadto di. Sa nagmal ba kay? Sa lagma bitaw. Di lagi magara-gara lagi kay ang disgrasya ra bagid. Here na kami sa bahay. Naa si Mimi diri. Naa si Utik. There. Pagbiyaig ko ay nalang pakita. Naa si Utik diri. Hello guys! Ari si mama di ay. Kuan yun doon. Nagpatanaw ni undoy. Nagpalina ko sa kuan, biyagan ko na banlag ni Lilin. Adapit nagpalina. Lahi-lahi di ang palina di ay naipalina din naipalina dito sa kuan Kabulakan. Nya amang yawi. Nakuha ko na ang karni. Kuan ni siya kaguhot man. Tulo ka guhot to akong napalit. So ang isa ra ang akong gidala. Si Utik wala na nagbo. Nanagbo kaunta didto. Agay. Nya si Riluna wa po na nagbo. Nara si EJ hinay-hinay lagi EJ. Tanawa. Nagpalo kuno ang motor. Wa ko kay bawg unsay palo unsay kuan tanawa og nangatumba ta dadto. Di na nga. Mo atong ay Ginoo ko EJ hinay-hinay gid EJ. Agapit ta nga ilaim ha kay palita sa kuan. Sa. Ha? Aguban ka? Ta. Ari nami. Hinay-hinay ra EJ ha. Ato ning kuan kay basig magsangit na hinuon ni na yapi na ginuon. Agpas. Ikaw agay bloy. Sige ali. Agoy. Anawa lagi oh. Aglugsot na lugpot na pod. Oh. Di agpas. Ano Ha? Sikin sa. EJ. Ora. Kanira ka di ka balo. Agugpot. Pero di ba balo? Mm. Ay baktaw. Ala na nagkuon mo ganiya. Agpas. Ta. Agay ko. Ada gagay pulpon. Dili sa puntod. Diara sa ila ang kumigay. Agoy ko lirog ka mo. Agoy dala sa na EJ ang pandi karni di. Bugol. Isa pa. Sige. Hinay ha, agtubilan sa nato ni Adayon. Ha? Hinay lang ha. Nakadala ni Loy, wala. Kang ako dudong ang motor. Wala sukat? Amag. Hi team, morning! Hala, walay Chinese pichay ari. Ito na lang ang binili ko, lutya. Sa Tagalog ay karlang. Ayo! Yaya! Ay, gikuning ipatangki-tangki. Agkabuang man siguro ni sila. Nganong ipatangki man ko. Dako kayo ko, niya ipatangki ko ninyo. Og magpalo na og nakostangke. Balik ko pa. Here guys, si Yaya Biki, Iday, na si Yaya Biki ari Iday. Kanya ako Yaya Biki, murag itlog-itlog ng pangalan ani, di ba? Kani dayon niya oh. Daw kani dayon niya. Ala nakuha lagi siya. Na-expire ni siya. Nag-molds na no. Nag-molds na siya. Kanina lang siya Yaya. Tagpila gina siya. Oh, kana bali 50 ako ah. Kani kay wala man ito. Kanina lang dahil Yaya. Pila man ni? Mulay. 10, 20, 20, 30, 40, 5. O kanina lang dahil isa. Ang 50. Wa ba kami akuan? Grabe pala man. Ama man siguro ning bag-o.
Tanaw sa double check natin. Okay lang siya, guys. Wala siya naa? Wala man. 50 na. 10, 20, 30, 40 o 50. Na, salamat kaya ha. Dito sa kuan. Ilaha, dito sa banlag kay snack ni Uncle Dodo. Sumuro sa trabaho. Buka man na human. Naagari na miyaya. Ahar man tong dala. Ako lagi una lagi ay mo pag gara-gara diha. Kinahanglan kani mga buros ipauna, ipatunga. Burati dali nang iba na mga burati. Gining magid siguro ning mga gi. Di nagi ko sa inyo mo kuan we. Mapalit lagi ko sa akong motor nga akong kaugalingon para Para kami din drive. di na, ako rin mag-drive, di na ito baliksan ang manok. Mga bukol, man yan ang mga kauban. Agpakit ang kanina. Ibalan mo daw takay. Ako kaligid sa. Kaligid bitaw. Kaligid niya isang ulo. Namatay. Ha? Muna, nagmalan. Nagdagan mo lang ko sa barangay. Basta itawaha ka, Iji. Kaya mga gabaan kita na ni Karon. Ha? Kulira nga kompresor bitaw piyungan panidan ni tay. Tiyongi. Kay natingali gig na. At kabuang masiguro ni mga gi. Ay, piyungan dani. Ag-drive pag ginagawa. Ag-drive pag ginagawa ni Marja. Klaro. Agadawa, adalan. Aga lima din. Tawag na lang siya. Ay. Kulira way tutuko. Sembak eh. Ayan, masimbaki lagi. Mga baki hinutala ni Karon. Agoy ginukuahan na ka nagpaingon. Ay, bagig ka. Wa nakasubay lagi mo karon na nabugto ako sa ilas gikulirong lagi ni tanawa og na nga sus digin mo likay lagi ba mga giring lagi ni mga kuragi. O tuha sa idi di. Hinay segunda. Wala mo nag-check. Nawa na, nangakabaliskad na. Tanawa na. Wa na nagnganga. Wala nabugto akong sa ilas may gani kay wata na nga. Aywa sa idi. Tagay kayo yawa. Ha? Lagi. Mga kurudog. Hinay naman noon sad. Ang problema na tuog na ay nga kuanan, nga ipit. Huy, tanawa lagi kay gara-gara lagi mo ha, gara-gara mo ha. Ha, may gani kay wata nga kuan, magbaklay ra ko oy. Mga buang Ako gid mo. na ha. big, atay ka mo duwa ko. Dali ka na, basa ka na sa imong laway. Ya. Na, basa ka na. Basa ba sa laway kay para Gisiyo na niyo para dali mas sulod. pagdali diha. Yaw gahi ka kayo. Basa sa laway lagi. Lain kaayo. Kaganina pod. Unsa pagbasa dili pagkuan na basa ka na sa laway kay para magdanlog. Pag ingon da ba wala na bawi ako. Ah, bedya. Lakaw na mo. Di na. Nga mo. Tangkiya mo. Sige, paggara-gara. Ay gani kay wala mi nga unsa. Way na ipit. Wala og natumba tong motor ah. Agoy. Apa hindi ko makatuko. Asa ka bag agi-agi? Kabuang masiguro ni si Luy. Pag abot ito, pamauli din mo ha sa inyo ha. Masaya tawa ha idi, hagbong ta karon. Agoy, kinukululoy. Kabuang masiguro ninyo. Bagot.
agkanaog ko diha. Ay pagbuot agkanaog ko. Ay na lagi. Nagtutubig ka pa, dahil sakit mo ulo. Ade, ade. Ade, ihunong sa. Ihunong sa. Uy, break time. Ihunong sa. Di mo hunong ag ihunong sa. Lawa ata ni. Agkap. Na. Sige dito, lupad mo tanan. Buang ka mo. Kabuang ni mga kuragi. Sakay mo kasi. Di na. Buang ka mo. Diretso. Munggol man ni mga di. Agoy, ginuog ko. Di mahadlok madisgrasya ning mga bata ah. Kuyawan ta. May gani kay among pagkatumba. Wala mi nga unsa. Kay hinay raman nga pagkadagan. Nya ang delikado dadto kung na ay tiil nga na kuan na ipit, di ba? Uy, ginuog ko. Maskin pag maggara-gara sila no, di masad agka nga tumba. Kanang kusog kay sila magpadagan. Nya, kita lagi nga hadlukan kay ta. Siyempre, agka nga wingi-wingi na mi atong naong sa ginuog ko. Way pakialam kini sila nga. Unang unsa mo diha, pamauli na mo sa inyo kaw. Kaw. Pamauli na mo. Ha? Nagba mi dito kaduha. Ha? Nadi ni mga gwapo oh, mga baby boys. Ay! Uy, hikay po ang kwan pwede sudan. Kay Master si Jipoy magluto. Mao nang si Jipoy ang magluto karon. Kay Ay, bantoy to. Ano po Na si Mama tani gihakot na ninyo? Kawayan? Ha? Hakot na diha. Upat ka buok? Hoy, paghirap tira diha ka Auntie Marisa ka na. Sige. Ano gamit ko yung motor kay? Nakita rin niyo si Budog? Yan guys, mag-prepare na kami para sa ulam namin sa tanghalian. Naas Jipoy Dani. Hoy, pagtarong ba ikaw kabalo kag luto dana? Sige kay na dili. Awat di. Kay naamay kuan, naamay sanilas man naa akong gidala gikan dito sa kuan. Kani trapo ni siya. Ko. Bakit sa yung ayaan? Unsa man ice? O dara oh. Palit sa ice oh. Gutaran? Oh, kadot lang naay daghan gutaran dani. Kaysa pa. Magkuha muna ako ng sisiyo kasi bibili ng ice. Nakalimutan ng ice. O, JRIGO. Ice. Sige na. Ayo, dara raw. Tagpila ng ice di ay. 5. Gantil di. Dani. Oh, gana. Good. Kuwag piso. Palita sa ice. Ay, pag-break sa pangunahan. Okay, stack up gani. Ibalik. Kung mahimo, ay break eh. Yung stack up. Pot break na. Utaran ba? Ha? Ito na palit dani sa lutsya. Sagulan nato sa lutya para lami ang atong sudan. Sagulan sa lutya para mag-laut-laut. Maglaut-laut. Maglaut-laut. Pwede pa kagunahan na nga maglaut-laut, Jud. Lami kay na kay maglaut-laut. Lutya baya. Ang kanang lutya makalaut-laut na siya kung unsay lutuon. So atong sagulan sa lutya. Kuan lagi na sila lagi. Grabe na sila kakuan Jud magpadagan sa motor Ginoo ko. Ako ray gikuyawan kanunay magsakay sa ilaha. Ako na nagilpir diretso. Ha? Ako nagilpir kami do Jipoy. Ay hakutan na Antonio tanan ang kuan kawayan kay diha ta sa labat. Oh, ay ugma mo sugdan labat. O sige. Tagay. Pagid ag tagay-tagay. Di gid pakatrabaho kung walay tagay. Unya ba gabi? Ay trabaho. Oh, Nya. gabi lugar mo trabaho ay ko. Magpio lugar mo. Sige. Yara ato na ning tigbas-tigbason kini atong karne. Kay para makaluto na ta sa atong sudan. Unsa na oras kol nay paanda na kol na ang ice kay nalimot sad sa ice. Yara. Ato ni siyang sagulan sa kuan ha lutya. Nya karon kuan lang niya siya kana ang ako ra ni eksperimento nga pagkaluto. Nya wala ta nag follow sa mga recipe diha kung unsa ni nga recipe. Basta ako ra ni kagalingong recipe. Nya naa na po'y mag-ingon diha nga way hanaw.
nga magluto. Pasensya na. Kay ako ni kaugalingong recipe karon. Di ara. Disclaimer. Mm. Copyright siya. Ay nagbuot. Wa mo nagtilaw. Mm. Nya gipanita na ni Mamark ang kuan kana ang lutia Shout out mga kaigat. na sila ni Jipoy Dani. Sila ang naghakot sa kawayan. Ay nagkuha sa kawayan. Nya ato ning kuan nun hikayon kay para maka kaka na din sila. Kaka ako. Hala, sosyalan kita sudan karon karne. Timing. Ito na Mami Vic ang karne, ako na ni siyang luton. Naapay duha ka ingani. Duha ka ingani ang tuwa didto. Kay tuluman ka ingani ang nakuan napalit nya. Napay tilapia dadto nya. Sunod kuan magtugbong ko, magpalit na pud ko kung unsay paliton na sudan kay naa pa may nabilin nga kwarta nga gipadala ni Mami Vic. Hala, thank you so much. Mangita pa matag laki nga laki naman ta. Badi na lang, sad. Di ba, Uncle? Oh, badi pagkatao. Oh, may pag mag-inusara kaysa magduha-duha. Di ba, Mamar? Correct. Ayan, dito ningon sa tuloy. Ha? Dito ningon sa tuloy. Sa una, kay sa puton gid ko og dili ko niya ana-anaon. Pero karon wala na. Unsa man di ay? Sa una namong uban ay sa puton ang bayot kung di gyud ag ana-anaon. Kada gid mo to. Pero karon wa na. Diara nahuman na nato pag hiwa-hiwa. Nya kani kay bukog man ni siya. Ato sa ni siyang kuhaan gamay. Pwede ko magkainig jipoy nga pagkahiwa uy. Si Mamart na nagyod. Ito na. Yun sa man ninyo. Kaya kung masuglan pag kalata, kalaut. Ay, kalata ay tanan. Di pa kaana nga maglaut-laut. Lugay kini malata. Mamark. Putot. Putot. Amo maduno. Ito ba ito? Ngano man? Hatag ang naglaki. Gabok. Di na ako na ipanghatag. Sir, gabok ni. Ha? Sir, gabok ko. Una laki sa balay. Ha? Mga kurukong ko. Ato ning hawason ang kuan kanon kay dani rata maglata sa karne. Dani rata magsabaw. Narat ko no, hugasin ni pitsil oh. Luloy. Hugasin ni pitsil oh. Agpas. Daw diha din ibutang ang ice. Kani. Ana, hugasin na. Di ninyo ni hugawan ba ni ha? Dini, patungod. Ya. Pahugas mo na. Ayaw ninyo naghugaw-hugawi ang tubig. O ni siya atong isagol sa karni. Day. Dayon kani. Mani kan susay. O kana mo yun nasusay. Magasan ba? Ilang onaram. Asa taman. Dani sa haligi. So sa ato pa masalip dani siya. Kay dani.
Sa haloblak no. Pero tama ra dani haloblak. Tama ra dani. Diha pod. Nya ang diri sa kwan kol, diri sa ilalom haloblak gyapon ha. Ito, lubla kong tingin. Oh, para close. Tulon mo ni. Close ya diha. Dinhi close pod. Diha. Kay balag hagdan-hagdan naman din na siya danakol. Inay ra. Pero inana ako ano, isa lang dalan. Isa abot pa. Parang patag na. Kaya gid ko pa. Tabang naman kada na. Badzi. Ani si Romy. Tarang badi na tilawa nga. Libutan ni siga dapat ma. Lamangon ni padong. Lagi atad. Ay pagaguyag ya. Sugal ko to sabaw. Sabaw mo to ah. Ablihi rod ni. Kaya itong ibutang ang mga panakot. Ang panakot na mo, luya, tapos sibuyas dahonan, asin, bitsin. Muna ang among panakot karon. Oh, lami na siya. Nagbukal na. Hulato nato ni siya nga maluto ang lutya dayon ang karni. Ato nang i-check ang atong niluto kay murag something lami jud ni karon no kay ako may nagluto. And then dito tayo. I-check na natin ano na kayong resulta. Lah, sabaw jud kaayo siya guys. As in maraming sabaw. Hala, eto be. Hala, lami kaayo. Lami kaayo siya. Wala pa siya naluto ang kuan, lutya. O, di ba? Hala, lami kitag sudan. Wala pa naluto ang lutya. Naghapit ko dato sa iyahan ni Auntie Ima kaganiha kay akong tani siyang sagulan sa Chinese pichay or pichay. Okay, kay wala may kuan. Wala may Chinese pichay. Mao to nga, may gani kay naay lutya. Unya, kaning sayuti, isagol po unta na ako ning sayuti, pero dili na lang sa next luto na po nato. Kani siya. So, eto. Thank you so much guys sa inyong lahat sa mga suporta ninyo sa akin. Thank you so much. Dito banda ang CR natin. Ngayon ay nasugda na ni Uncle Dodo. Ala, lamig kitag sudan karon ha. Ala. Di apa. Mga una ta ninyo, wala pa si Jipoy ug si Mamart. Kay nagkuha sila sa kuan. Kana ang kawayan. Maniud to na ta ninyo. Kana tanang kuan na dana. Apil lang gutaran dana ibutang sa kuan. Okay, para malimpyo na. Dana na ibutang. Yan ang mga plato. Kani kang Uncle Dodo ni siya ang sabaw. Kay may nang makahigop gid si Uncle Dodo sa kuan. Sabaw para gatasan. Imo ni Kol ha. Sabaw. Kay para hanggup-hanggupon ba. Maniud to nami. Ang magpre si Loy-Loy. Ayaw na diha. Sige na pagpre na. Di ko balo. Sige na, ang magpre si Loy-Loy diri sibog dinhi kay atubang sa pagkaon. Ay pagkatawa harod ni, ay pagkatawa. Dana iji sibog dinhi kay para magpre. O sige na, magpre na ta kay lami ra batag sudan. O sige na. Ang magpre si Loy-Loy, mga nami guys. Ay, katawa. Sige na lagi ay pagkatawa ha diha kay. Ali na dani ba kay agka pangaon na ta, na di ta magkaon dani. Mag-abot tig hapon karon di ta magkaon dani. Sige na. Ali, sige pre. Tuloy ako. Sige na pagpre na. Tuloy ako. Sige na. Dini sibog dini rodi dito. Kay mga una ta, sige na. Dere ko kakatawa ka gito man ili. Agkatawag atubang iloy-loy. Kabuang man siguro ka dito lingkod kay atubang sa pagkaon, sige na. Sige. Ang magpre si Loy-Loy. Sige na, papre na Loy. Ama namo sa langit pagdaygon wala no mamot yung marian. Tuman. Magbuot ni yuta pang sa langit. Ang kalana namo, radla. Ay, pagkatawa ha.
Hino-hino lumasa kami. Sa dautan. Amin. Mangaon na ta, amin. Hawi Ginoo ko kani si Loyloy nga katawaha man. Sige na, mangaon na. Laaha man tong kuan, di ana. di ana. Ama na mo, si Jojo. Inahanak ko, adiya. Mangaon na, mangaon. Luwasan mo kami. Oh. Tagaan namin mo sa kanon. Sige na. Pagpabor dana kol. Tagaan mo grasya sa matag adlaw. Dana pagpabor dana kol. Yeah. Natutama- Kain tayo, gusto ko guys, matang lahat mo dyan. grasya. Timing kay naana sila ni kuan. Jipoy og ni kuan, Mamart. Una ray plato poy. Kani ikuan lang ni sa ako lang ni ah. Kana ah? Lubong na, bangagan. Aghibor ako gamay tab. Ang tambok tuyo may. Puntahan natin ang kawayan na hinatid ni Jipoy at saka ni Mamart kasi kumuha na sila. Sila Loyloy at saka si Rodney naghakot-hakot sila sa hollow block para dato sa CR na. Kay magmasa man si Uncle Dodo karon. Di atag duha-duha ilang gidala. Naman na mo. Pila na kapag Jipoy? Ha? Aman si Mamart? Asya nagputol? Mugbo lagi. Amo rin agad ang kusog sa makina. Ha? Di ka daw og motor eh. Ang taga siya. Di na kadaog. Ay gyud sa madagi. Kuan ra gipaguyod na ninyo. Naanay do sa kapag halalinghod makini Jipoy? Diyoy, guwang na eh. Ha? Guwang ka na. Napa man lagi kuan kana ang anang dapaw? Naman ginay dapaw gid ang kawayan. Ha? Naman ginay dapaw. Ano ba? Napa lugar pinutol niyo daghan dadto? Ay. Eto maghakot ta sa hollow block para matabangan dito sa pagkuan ni Uncle Dodo. Pagbuhos. Atong hakuton ang hollow block kay si Uncle Dodo magbuhos to siya karon dadto para sa CR. So si Loyloy at saka si Rodney nagtabang-tabang pud sila. Ako na lang pud sila hatagan. Kain na kami sa malami na pagkain. Ayan. Si Uncle Dodo, naa si Jipoy dani. Huma na sila hakot sa kawayan ni Jipoy. Kani si Jipoy, anak po di sa akong igagaw.
nga si Marilyn Toy Horada. Shout out Marilyn Toy Horada. Ang mag-pray si Jipoy. Ay, di ko, bahala na. Sige na poy. Luloy ro. Siya ganiya, ugma na pug ko mga di. Hala, ginoo ko si Ang mga di Jipoy. karon, ay ganiya mo na Sige, si Uncle Dodo ang mga G. Sige. Samahan sa nagsugos. Lord, napunta nga tagaanin mo ni grasya nga mong pagkaon. Karong kapuna. Kay ikaw magid mo ilabaw nga pagagawom. Kung ipangayo sa imong bugto nga kanang Kristo nga mong Ginoo. Amen. Amen. Let's eat, guys. Timing na si Mama Mark po. Ah, bayan ni. Hoy, Ay, Mark. Hoy, wala ang taga-dagan ko nga. Asa ba dugay ba tinga Mark? Ingo na. Abot ron. Dera. Nagpa. Na si Mama Mark, tag-abot. Nakailis na si Mama Mark. Dera, sabaw, sabaw, Jipoy. Para gatasan nun niya. Oh, saka. no. Gabi. Bisda yung kutsara na. Bisda na kutsara. Yan, may ilan sa kutsara. Ambot. Ay,